Bisaya, kumusta yung mga kalagayan dira? Buo pa? Ato din kumusta ho no, bisitahon nato atong gitanom no. O mao na ni siya ang kuan, sibuyas dahunan. Perting taasa gyud na niya sa personal, dako kay tanan pagyud. As in ya, dapat siya buwak. Karon pa ko kita di ay nga ang kining sibuyas dahunan mamuwak sa din ni siya. Dayon, wala na ko siya naputlan tong una. Manang dugay siya nakasalingsing. Lahiran ng isa o. Tanawa ng isa, na nalinsing na. Nana siya tulo. Pero, sa sunod ani ng tingbugnaw na sa dinhi, mga August or September, ako na gano'n siyang pang-ibto na gano'n ako ang kining sibuyas dahunan o kining tanglad na ako. Ako na siyang ibalhin diri sa sulod, sa balay. Kay di, mamatay gano'n, malata gano'n siya dira sa gawas permi ba no? Kay bugno naman. Unya, ang atong mais dira kay nitubo na sad gamay. Then, ang kinis ang carrots, mo na siya first batch nga natanom. Ang kana man kung kuanday dapat day untaan na, dili ko no isikit maayo. Pero, kuti magkastanan ng liso sa carrots. Pirti pagka pinuha dyan mo nang ako na nagpatakaan dira og gining sabod-sabod ba? Na, nagsikit-sikit na. Pero okay na siya para kaon na sa bitaw. Then, ikahuman na sa dana, nasa yung nagsunod. Oh, kani siya mo na nanubo na sad siya carrots dya po na dapit sa kilid. Oh, unsala. Ug atong patatas dira kining tubo na sad. Nya namuwak na siya pag aging kuan duha ka semanan maguro ang nilabay, nakabuwak na siya. Then ato isang tanaw na tong tangad, oh, tanawan nabuhi gid siya. Karon pag itaw ni naka green kay luuya, aber kog mamatay ni siya kay sa gunsong kay uwan diri ba. Unstable kay ang panahon no dayon. Tagsara sa kay pakita sa haring adlaw, mauwaw mangiuwawon masakay good. Munang kuan karon init-init ni siya. Karon mga 3 days na ang init ron dinhi. O awang usa nagyelo na tungo nas kabugnaw. Basta mo taas-taas na ang init kini atong mga tanom amo tubo gini sila ganahan. Pero actually ko kabalakan ako sa katangad gimurag padung tsugi man. Sa sunod na to aning tan-aw dinhi, awa na lain na lams na. Matik na manghinarbisay na. Harbiso na to tanan mintras of a winter. Dayon mo rin ang palibot ro no kay naamay ningan ni dinhi nagcutting sa mga kuan sagbot o hapsay na tan-aw ang palibot. Very good kayo tong tawana. Ug na ako ipatan-aw ninyo dinhi naday mi dinhi kuan duha ka punuan nga cherry no. Mo na siya cherry dayon dapit ni siya sa kiliran taas-taas ni siya nga punuan no pero daot. Then ang katong usa kay gamay siya. Ambot lang murag wa man ko kita dito kun naaba toy bunga. Dagham kay tutog buwak nangatagak guro. Or ato unsa wa ko masabot man. So mo na siya then sunod mo na sa natong harbison. Maglumbaan nila men sa langgam og kinsay una makaharvest. Unya wala lang sa day ko kibalo no og pila jud ni kabuwan ang carrots nalimot ko giinam ta ko ato ni angkon nalimot lang ko. Og kinsa to nakahibalo diha pasabda daw ko be aron makasabot ko. So mara na siya, salamat sa pagtanaw, bye.